Dayon, sa atong simbahan, napunta adang kinahanglan nga mabuhata. Dili pwede nato nga kanang ingon nga mutuo lang ta, maluwas na ta. Dili na siya. Tungod man ako dire. Nana dire sa Santiago, Kapitulo 2, versikulo 14. Yun siya. Mga igsoon, unsay kapuslanan, kung ang sa katao muingon nga siya may pagtuo, apan wala siya mga maayong buhat, makaluwas ba kaniya ang iyang pagtuo, dili gayon. So di gyud ta maluwas kung igor na ito. Pwede na to. Mga naagitay buhat. Kaya tinaman, Santiago Kapitulo 2, versikulo 14. Mga igsoon, unsay kapuslanan, kung ang usa ka tawo miingon nga siya may pagtuo, apan wala siya mga maayong buhat, makaluwas ba kaniya iyang pagtuo, dili gayon. So di sa kaluwas. Kung dire gisumpay taas man ni siya kung atong tunag-ayo, yung dire ta sa 22 ingon nga busa tataw kayo nga ang iyang pagtuo giubanan sa mga buhat. Ug ang iyang pagtuo nahingpit pinagi sa iyang mga buhat. So kinahanglan jud nga ato ang pagtuo ubanan sa atong buhat. So munang ata nang musimba, makalawat, apil mo na sa gibuhat, mo tabang sa nanginahanglan. So munang nihimo ta sumala sa ato ang gituohan. Pero kung yun ta nga tuo lang ta, dili ta maluwas ana. Munang bubuhat jud ta. So mohimo ta sa mga ay makasulog atong simbahan. So sama sa pagdawat ng to sa mga sakramento. Una, para sa bunyag. Kung dili magbunyag, di man maluwas. So munang naay bunyag. Tayo naman sa bunyag, madawat ta po sa sakramento sa kumpirma. Kaya kung yung nagagaan, ituo man ko sa Ginoo, dili na kong pakumpirma. So dili gyapon. Kaya ang pagtuo dili makaluwas. Kung dili pagtuo nga inubanan og buhat mo na yung palo sa tawo. Kung mo ka nga tuo lang ka, dili ka na maluwas. So maluwas lang ka kung sa imong pagtuo bunan imong buhat. Mo nga sa bunyag, kung tan-on man ta, nagatuo, o naanapin na. Munang inyo na tubagon po, pangutana pa pare na, nagin siya nga pangutana. Kung sa, yun sa mga ito, pagsiguro nga kita, doon pagtuo, tungod kay, sa pagbunyag pa lang, apil mo na sa ritual, na yung man, isalikway ba niyo si Satanas o ang mga buhat niya? So, tubag magsalikway. So, mo na yung pangutana. Isalikway ba ninyo ang iyang pagi, ang inosisya, ang pagpaglupig o ang pagdaog sa mga kabos? Isalikway. So, diri pa lang, ato nang gipahayag nga ang pagsalikoy nato sa mga buhat ni Satanas. O kita nagtuo. Busa kung pagtuo ang basihan nga makaluwas, sigurado na ka. Pagbunyag pa lang, mga na pare. Nagtuo ba ka mo sa iyang kadeta sa una? Nagatuo ba ka mo sa saraka Diyos ang amahan nga nagbuhat ka nato? Sumala sa iyang dagway, hindi ka ng atong buhanong dignidad. Tubag tanag nagtuo. So itong gipadayag ang atong pagtuo. Sa natin pagtuo. Nagatuo ba ka mo sa iyang buktot? Tubago rin yun Pugutan naman niya siya. Nagatuo ba ka mo sa iyang buktot anak, si Kristo, kinsa nagatag sa kinabuhi, aron kita mo ba yung nagwas nun? Nagtuo. Nagatuo ba ka mo sa Espiritu Santo ang maglipay nga nagligon ka nato sa pag-ilaw pagbuhat sa kamatuoran? Nagatuo. So diri pa lang sa pagbunyag, doon natin pagtuo. Pero wala mahuman diha. Dahil kung ang basihan pagtuo, sigurado na tagluwas. Pero tungkol lagi kaya di ba na siya may basihan, kundi sugod na siya, doon natin pagtuo. Kung sa itong pagtuo, munang mubuhat kita. So munang matabang sa ginahanglan, so munang sa mga sitwasyon na kinahanglan ng nato.